Hello leaders, our topic today mao ang pagtuo or faith. Unsa man kining pagtuo ug unsa kalawom ang buot ipasabot kung ikaw na ay pagtuo. Sige, mag-pray sa ta. Father in heaven, we thank you, we adore you, and you are our Father, the creator of heavens and earth. We thank you for Jesus who died on the cross for our sins. We receive him as our Lord and Savior. And in you, Lord, we believe with all our hearts, our soul, our mind, with all of us, that you are God. You are God alone, that we have to worship, oh Lord God. Thank you. Thank you for the Holy Spirit you have given us as your promise to us, that he is with us everywhere we go on this earth. Thank you, Father. Thank you so much. We adore you. You are everything to us. In Jesus' name, open our hearts today, our minds today, and our soul will receive you, Lord. Forever and ever, you are our Lord. We worship you. Thank you, God. We believe in you. In Jesus' name, we pray. Amen and amen. Sige. Ang pagtuo mo na ato ang topic karon. Unsa man ang imong gituuhan ug unsa man kalawom ug unsa kanindot ang pagtuo. Ang pagtuo nagatawag ni adtong wala pa nga ana-ana. Faith assured. Unsa may pasabot adto? Wala pa nimo nakita pero kahibaw ka nga naa-ana. Mao na siya ang pagtuo. Bisan wala nimo nakita sa imong mga mata, kahibaw ka nga naa-ana siya tungod kay gatuo ka nga naa-ana. Dagan kaayong mga butang sama sa kay Abraham. Nagiingnan siya sa Ginoo nga mahimo siyang father. Pero wala pa siya anak. Pero grabe kayo ang pagtuo nga ni Abraham nga tungod kay gisulti sa Ginoo, iyan ang gituuhan og nahimo jud siyang amahan. Nahimo jud si Abraham nga father, bisan si Sarah sa iyang pangaydaron dili na jud mabuntis, pero tungod sa pagtuo nahitabo kini ug tungod kay faithful man ang ato ang Ginoo. Ang kahulugan sa pagtuo mao ang pagsalig nga siguro na nga moabot, siguro na nga moabot, sure na baka nga moabot. Kung sa imong pag-ampo dili pa ka sure nga moabot, so naa pa kay pagduha-duha. Gamay pa ang imo ang pagtuo. Inig-ampo di ay sa isa ka Kristohanon, dapat mosalig siya o mutuo siya nga nahitabo na kini. Tungod kay mauna ang tinuod nga meaning o tinuod nga kahulugan sa naay pagtuo. Unsay imong ginilauman, bisan og wala pa kini makita sa physical nga mga mata, nagtuo na ka nga naa na siya. So basaha sa Biblia sa Hebrew 11:1. Ang tinuod nga pagtuo nagatawag na sa mga butang nga wala pa nga ana-ana. Wala pa pero kahibaw ka nga ana-ana. Mao kini nga klase sa pagtuo ang gikinahanglan aron ang atong pagpangayo sa Dios mahatag. Our faith is the currency in heaven. Mao na siya ang currency. Kibalik kung mupalit ka sa tindahan kinahanglan kag kwarta, pero kung mangayo ka sa amahan kinahanglan og pagtuo. Mao na siya ang basihan sa imong pag-ampo, because without faith it cannot please God. Dili malipay or dili mahimuot ang amahan sa isa ka tawo nga walay pagtuo. Kinahanglan kita magtuo. Pagtuo nga ana bisan og wala pa makita. Basaha sa Marcos 11:24 or Mark 11:24. Gitawag kita sa paglakaw sa pagtuo dili sa atong makita sa physical nga mga mata. Tungod kay na spiritual realm, naa sa physical realm. Mahitabo kini una sa spiritual og mo manifest kani sa physical. Ang atong pagtuo na base sa atong paglaom o ginalauman. Kini nga paglaom na base sa mga saad sa Dios nga iyang nasulti nganhi kanato sa Rema words. Kung mutuo ka sa Rema words nimo, inigbasa nimo sa Bible, inig devotional nimo, inigampo nimo, naay Rema words katong ato ang topic kaniadto nga naay mga Rema words kung maghatag kag oras, panahon o pagbasa sa Bible, pagampo, pagsoking diha sa Ginoo. Naa kay makuha nga mga Rema words o kaning imong tuuhan bisag ana nga na wala pa na siya niabot. Tungod kay nay appointed time para ana. Sa dihang kita mihatag og panahon sa pag-ampo ug sa pamalandong while we are meditating the word of God, dira sab motubo ang atong pagtuo ug sa atong pag-meditate ato na siyang gituuhan. Ang pagtuo mao ang pagsalig sa kakayahan ug abilidad sa Dios. Nag-trust ka o nagsalig ka sa Ginoo. Tungod kay kabaluta nga ang amahan sa langit na siya'y abilidad nga makabalo siya og kaya niya na nga ihatag sa imo pagsalig nga ang imong gituuhan kaya na nga i-provide. Adunay mga problema sa gitugutan sa Dios. So giallow ni Lord. May mga problems nga giallow ni Lord nga moabot ka nato aron kita dili mosalig sa atong kaugalingon, kundi ngadto sa Ginoo. 2 Corinthians 1:8-9. Kini nga pagtuo mohatod ka nato ngadto sa tulo ka butang, pag-ampo o pagpangayo. Ang taong nga nag-ampo og nangayo kinahanglan nga naa siya pagtuo, dili lang kay gisulti sa iyang ba nga ang iyang pagpangayo og okay lang, dili mahatag, okay lang mo lang try lang or testing lang nako og mahatag ba syud. Grabe kayo ang mahitabo kung naay pagtuo ang usa ka tawo. Ikaduha, pagpangayo og guidance or guide dito sa Proverbs 3:5-6. Og ang ikatulo, gahom sa Dios.
Magsalig ka nga ang Dios gamahanan. 2 Corinthians 12:9-10. Kani ipang sulat ni nga mga verse, tapos mo ni ang imong buhaton wal naminaw ani. Pwede nimo i-pause dayon pangsubayon nimo ni nga mga verses nga gipang sulat og i-meditate. Dili lang simple nga naminaw ka diri, kun dili nagtupad sab ka sa imong Bible tapos nagsuwat ka og unsay mga naa dito para imo ang ma-meditate. Ikatulo, ang pagtuo mao ang pagbuhat, faith acts. Kung naay pagtuo ang isa ka tawo, mo resulta kini sa iya ang pagbuhat og mga butang suma sa iyang gituohan. Ingon niini ang pagtuo. Patay kini kung dili ubanan sa buhat. Faith without action is dead. Nasya sa James 2:17 or sa Bisaya Santiago 2:17. Ang pagtuo nga walay binuhatan sama sa lawas nga walay espiritu. Patay. James 2:26. Bisan si Satanas ug ang iyang mga demonyo mituhuman nga adunay usa lang ka Dios, pero kini nga pagtuo wala maubani og pagtuman or pag-obey sa principle sa Ginoo. Ang tinuod nga pagtuo aduna gayoy binuhatan. Kini nga klase sa pagtuo magahatod kanimo sa tinuod nga kaluwasan ug pagkamatarong. So ang tinuod nga nagtuo sa Ginoo naay buhat or action nga makita. Dili kita susama sa mga demonyo lain jud no or ni Satan nga mituo sila na Ginoo pero wala sila ni buhat. Kay walay faith without action is dead. Tinuod nga patay sa espiritu kung wala ta gabuhat sa ato ang gituuhan. Noon sa Ginoo kay life manggod. Kung dili ka magkabuhat walay life, so naa jud ang death or dead jud in the spirit. Tinuod nga kaluwasan magresulta jud sa pagkamatarong or naay faith or naay action nga mahitabo. Dili kita maluwas sa tawhanong binuhatan kun dili paagi sa pagtuo. Apan atong sabton nga ang tinuod nga pagtuo mubunga gayud og binuhatan. Mao kini ang pagtuo nga makaluwas. Sa ato pa, kung tinuod gyud kita nga luwas o adunay pagtuo, makita gyud kini sa ato ang bunga. So test og unsa ang fruit, tan-awon nimo og unsa ang bunga sa imuang pagtuo. Dili kita maluwas sa tawhanong binuhatan kun dili pinaagi lang sa pagtuo. Apan atong sabton nga ang tinuod nga pagtuo mubunga gayud og binuhatan. Mao kini ang pagtuo nga makaluwas. Sa ato pa, kung tinuod gyud ka nga luwas adunay pagtuo, makita gyud sa ato ang bunga. Bunga o resulta sa imuang pagtuo. Kung ana kita sa punuan ang Ginoo, kita ang mga vines dito, makita jud ang mga bunga. Kay naka-attach man kita kung asa ang punuan. Mao na ang tinuod nga pagtuo. Pero ato sang sabton nga ang pagpamunga hinay-hinay og dili diha-diha. So walay abrupt, walay diretso nga pagtubo. Mao nang makakita ta og mga Kristiyano nga murag wala pa kaayo kay makita sa ilang nga resulta kay nagtubo pa man sila. Ang ilang pagtuo inanay sab nga naay resulta dili diretso og dili pinakalit naay proseso. Busa bantayan nato nga dili kita makahukom sa uban nga dili pa pariha kanato kadaghan og bunga. So dili ta ka judge siya lagi may pako or siya may pasiya ako dili ta maka-compare kay lahi-lahi ta og pagtubo. Usahay anaay kabag-uhan nga ania na kanato apan wala pa sa uban. Aduna say kabag-uhan nga nasinati na sa uban pero wala pa kanato. Mao na siya nga hinay-hinay og dili diretso. Wag tayo excited sa lahat ng bagay. Sige, nindot kaayo ang atong topic karon. Pagtabang sa nanginahanglan. Ang atong pagtuo may resulta sa pagtabang sa uban. Ang sunod, paghatag sa Dios og unsay iyang gusto o pagtuman or pag-obey sa Ginoo. Ang atong pagtuo mo resulta sa paghatag sa Dios og unsay iyang gusto o pagtuman sa iya ang mga sugo. Si Abraham mihalad sa iyang bugtong anak nga si Isaac bisan og dili niya kini gusto. Ala kanindot, tungod sa iyang pagtuo andam siya motuman bisan unsa basta sa Dios. Kay naa kay pagsalig sa Dios ba nga basta ang Ginoo nay motingog, ang Ginoo nay musulti, ang Ginoo nay musugo, andam ka og bisag unsa pay gisulti sa Ginoo, dili nimo ikalalis tungod kay Ginoo na nadako ang imong pagsalig kaniya. Si Lord dili ka ibutang niya sa kapahamakan. Kahibaw siya unsay ang gibuhat because His ways are higher than our ways. His thoughts higher than our thoughts. He is always better. He is the best. Ingon ana nga klase nga pagtuo nga kung unsay iyang isulti dili man nato matugkad pero kahibaw ang Ginoo kay tungod kay siya ang Ginoo. Sunod, pagtuo nagalahutay o nagpadayon. Faith perseveres. Dili siya undang-undang, lahutay-lahutay siya, bahalag inanay, basta kay lahutay. Daghan kayo nga mga tao nga gipang persecute, daghan kay gipang latos, daghan kaayo nga gipang patay, daghan kay nga gasangyaw sila sa pulong sa Ginoo, tapos gipang bato lang sila. Ilang mga
kinabuhi kay na risk na at risk, pero wala sila nangundang, wala sila ni atras tungod kay ang ilang pagtuo sa Ginoo bugat na ay kabugaton, ang ilang gituuhan na ay value kanila og tinuod ang ilang pagtuo nga tinuod ang Ginoo. Dili sila basta-basta mo atras, ilang gi-risk ang tanan tungod ana nga pagtuo. Dalaygon kaayo ang nabuhat ni ining mga tawhana tungod sa ilang pagtuo. Grabe kaayo nga dili nimo ma-question tungod kay tinuod og tinuod ang ilang gituuhan, tinuod og tinuod ang ato ang gituuhan, tinuod og tinuod ang ato ang Ginoo. Tungod kay tinuod ang atong gituuhan, wala kitay rason para mo atras aning ato ang pagtuo diha sa Ginoo nga magbubuhat sa langit ug sa yuta, nga nagluwas nato sa atong mga sala ug nagprovide, naghatag og tinuod nato nga kinabuhi ug kinabuhing walay katapusan. Busa ang ato ang pagtuo dili nato atrasan. There is no turning back. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Bisan unsa kadaghan ang problema o pagsulay, ang tawo nga puno sa pagtuo nagpadayon. Dili na matras, dili na nimo mahulga, dili na nimo mapaundang tungod sa klase nga pagtuo nga naa siya. Ang tinuod nga pagtuo mohatod ngadto sa paghuman sa lumba sa kinabuhi. Run the race of life till the end, until well done, good and faithful servant. Diha taman dito na jud sa pagbalik ni Jesus hangtod sa well done, good and faithful servant. Ingon ana nga klase sa pagtuo, dili talawan ang naay mga pagtuo diha sa Ginoo. Dili basta-basta mailad, dili basta-basta mapaundang. Bahalag unsa nga baha, bahalag unsa nga bagyo, bahalag unsa pa diha ang mahitabo, bahala pag ma-risk ang kinabuhi. Ang tao nga naay pagtuo sa tinuod nga Ginoo, siya ang mulahutay. Ang pagtuo na base sa buhi nga Dios. Buhi siya, naasab testimony ang mga tao nga nagtuo sa Ginoo. Tungod kay mao kini ang testimony, mao kini resulta dili lang sa pagtuo, pero tungod kay tinuod ang Ginoo nga ato ang giserbisyohan. Dili limbong, dili baka ang Ginoo ang truth, ang kamatuuran. Busa ang inyong pagtuo wala magbarog diha lang sa kaalam sa tawo, kundili sa gahom sa Dios. Makita nimo ang imong pagtuo nga walay limit sab ang buhaton sa Ginoo sa imo ang kinabuhi. Dili nato limitahan ang Ginoo tungod kay ang atong Ginoo siya ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, nagbuhat sa imo nagluwas sa imo wala siya limit. Bisan makabuhi siya sa mga patay, makaayo siya sa masakiton, makarelease siya og bisag asa nga bilangguan tungod kay ang atong Ginoo tinuod. Busa ang inyong pagtuo wala magbarog sa kaalam sa tawo, dili ni siya pinaagi sa knowledge sa tao, sa philosophy sa tao. Dagan kayong philosopher nga sikat, pero ang Ginoo labaw pa na nila, grabe og wisdom kung ang Ginoo ang maghatag. Nakabase kita sa gahom sa atong buhi nga Dios. 1 Corinthians 2:5. Ang tinuod nga pagtuo wala nasangat sa tawo o sa mga doktrina sa tao, kundi sa buhi nga Dios. Tinuod og buhi nga Dios, dili lang sa himo-himo sa tao. Kung ang atong pagtuo naa sa buhi nga Dios, magsugod siya og pagpadayag nganhi kanato na siya mga revelation nga ipanghatag kung mutuo ta sa iya. Katong dunay dakong pagtuo si Pedro, grabe kay mutuo to si Pedro, bisan pa og mulabang siya, mulakaw siya sa tubig, gintuo siya ni Jesus, so dagan jud kayo bisag kiss ang yawi sa kingdom sa heaven gihatag ni Jesus kay Peter. Grabe ang iya ang pagtuo, bahala usahay na unlod siya, pero gatuo siya. Og nagpadayon si Peter hangtod sa gihatag ang promise nga Holy Spirit. Ingon anak nga klase nga pagtuo, dili basta-basta, bahala og mulakaw og tubig. Makigsulti ang Ginoo kanato, pinaagi sa ato ang pagtuo, mas may reveal niya og kinsa siya. Dili lang makadungog ang Dios kanato, kita usab makadungog kaniya. Kung kita mohatag og panahon sa pag-ila og pagpaminaw sa iya ang tingog, maghatag lang jud ta og panahon. Kung ang pagtuo manggod sa ato mutubo pa jud, ganahan pa jud kaayo ta og mas tubo or mas dako nga time nga ihatag sa Ginoo. Or kung mas taas ka og seeking diha sa Ginoo, ang atong pagtuo mutubo usab og makahatag tag mas ganahan ta mohatag og dakong oras diha sa Ginoo og daghan sab ang revelation nga ihatag sa Ginoo. Tungod kay kahibawon naman kita maminaw diha sa Ginoo. Atong spiritual ears ma-open, atong spiritual eyes ma-open og daghan tag makahibaw-an nga spiritual things nga gi-reveal gikan sa Ginoo. Mubati siya kanato sa iya ang mupabati siya kanato sa iya ang presensya. Diha ka maka-feel sa presence sa Ginoo. Mag-pray ka na ang presence sa Ginoo, mag-preach ka, ma-feel sa mga tao ang presensya sa Ginoo. Musturya ka, mag-worship ka, makabati ang mga tao sa presensya sa Ginoo. Kanang imong mabati nga ikaw lang isa nga presensya sa Ginoo, kung naa ka sa kadaghanan mabati sab na sa mga tao. So nindot ka ayo nga worship leader ta sa church or
cell group leader ta sa church, ingon ana, unya dala-dala nato ang presensya sa Ginoo, mao ni makahatag og kausaban sa atmosphere, sa services, sa cell group tanan. Mao nang nindot kaayo ang usa ka magtutuo nga dako og pagtuo diha sa Ginoo, tungod kay magdala-dala siya sa presensya sa Ginoo. Kung asa siya ang presensya sa Ginoo, gakuyog-kuyog tungod kay naa sa iyang dugan na siyang kinabuhi, tinuod ang Ginoo nga iyang gituohan. Mupabati siya kanato sa iya ang presensya. Ang unang mga Kristohanon wala lang nagwali sa pulong sa Dios, kundi nagpadayag sa buhi nga presensya sa Dios ngadto sa ilang mga bag-ong nadala sa Ginoo. Mo ni isa sa very powerful consolidator ang presensya sa Ginoo. Makonsolidate og pag-ayo ang mga tao kung grabe mabati nila ang presensya sa Ginoo, tungod kay mauni ang kalainan nga ilang mabati sa ubang lugar o sa ubang kinabuhi nga asa adto sila gikan. Pag abot nila nga mabati nilang presensya sa Ginoo, diha sila gusto mo stay, dili na sila mohawa pa. Mao ni ang presence ni Lord ang best consolidator. Nindot jud kaayo, nagkadaghan sila sa una tungod kay pagsangyaw sa mga disipulo sa Ginoo, sa mga disciples, sa mga apostles, la Peter, pagwali nila, dili lang ilang nakuha informasyon, nakita nila og nabati nila ang presensya sa Ginoo. Mao nakadani sila daghan kayong mga tawo kay tungod kay tinuod og nabati og makita ang lihok sa Ginoo o presensya sa Ginoo sa ila ang mga panagtigom. Muhimo siya og mga milagro diha kanimo og pinaagi kanimo. Ang tao nga dako kay pagtuo siya ang gamiton sa Ginoo nga mahimong vessel sa mga milagro sa Ginoo. Tungod kay ang iyang kasing-kasing, ang iyang kinabuhi walay pagduha-duha. Kahibaw siya nga ang tinuod nga Ginoo makahimo ani og pinaagi kaniya, pinaagi sa iyang pagtuo gamiton siya sa Ginoo. Og kini ang mga timaan sa gahom nga mabatunan nila nga motuo. Sa akong ngalan manghingilin silag mga yawa, deliverance, og manulti silag lain-laing mga sinultihan, speaking tongues. Kung makakupot silag mga halas o makainom silag hilo, dili sila maunsa. So walay makaunsa nimo kung dako kag pagtuo sa Ginoo, tungod kay gamiton ka sa Ginoo nga vessel sa iyang presensya. Wala nay enemy o kaaway ang makahikap o makahilabot nimo. Itapion nila ang ilang mga kamot, ilay hands sa mga masakiton og mga ayo sila. Healing of the sick, ingon ani ang mahitabo sa usa ka tawo nga dako kaayog pagtuo diha sa Ginoo. Hatagan ni Lord sa iyang presensya, hatagan ni Lord sa iyang anointing. Gamiton siya sa Ginoo tungod kay sa iyang kinabuhi wala na siya ipagduha-duha. Kani ang ako ang usa nga pa-open sa inyong mga kasing-kasing. Patubua, padakua ang inyong pagtuo sa Ginoo, tungod kay ang Ginoo buhi ug tinuod. He is the truth, He is the way, He is the life. Ug natay mga application nga pangutana karon, questions for application, pag-aplikar nga mga pangutana. Una, sa lima ka klase sa pagtuo, asa ang anaa kanato ug asa ang wala pa. Akong balikon, una, ang pagtuo nga nagatawag ni atong wala pa nga naa, katong pagtuo nga bisag wala pa diha dituo na ka. Ikaduha, ang pagtuo mao ang pagsalig sa kakayahan ug abilidad sa Dios. Faith, trust, grabe ang imong pagsalig. Number 3, ang pagtuo mao ang pagbuhat. Faith acts, naanay action ang imong pagtuo. Ang sunod, ang pagtuo nga nagalahutay ug nagpadayon. Perseveres, dili muundang. Ikalima, ang pagtuo nga nabase sa buhi nga Dios o naa na kay mga experiences na base na siya, makita na siya sa imong kinabuhi. Nabot na diri ang gamiton ka sa Ginoo as vessel. Daghan tag pagtuo pinaagi sa atong encounter sa Ginoo, atong mga experience nga encounter sa Ginoo, apan lahi ra kung gamiton ka sa Ginoo nga himuon yang vessel para sa iyang presensya, para makakita kag healing, deliverance, miracles, signs and wonders. Og ang pagtuo sa Ginoo, grabe jud kay siya makadala og presensya sa Ginoo nga maoy number 1 consolidator. Ang ikaduha nga pangutana, nganong kinahanglan man nato tawgon ang mga butang nga gisaad sa Dios nga naa bisan wala pa kini? Nganong kinahanglan nato may mo salig nga moingon nga o naa na bisag di pa jud nimo makita? Unsay kalahian sa kamatuoran, truth, og sa tinuod, reality? Ang kamatuoran, truth, og sa tinuod, reality, nindot ni siya, ato ni siyang i-meditate og ato ni siyang ipangutana sa Ginoo sa ato ang quiet time. I hope nga nasulat ninyo ang mga verses og i-reflect nato na siya, og i-chat lang sa ato ang chat box, pwede i-PM or sa GC og unsa iyong mga takeaways sa atong lesson karon about sa pagtuo. Napay daghan about ani ato paning i-tackle or ato paning hisgutan sa atong mga sunod nga videos. Leaders, have faith. Start with small mustard seed, then make it grow, because we will grow from glory to glory and God will make us grow. Thank you. God bless.